ang atong mga issues mahigalalabot sa kaso atong Jun Manto, ato lang sa atong mga higalang i-post po ng paghisgot. Pero ang ako, nga, kinini ang atong nabati gud karon nga mga issues, naman ni mga reports, pero ang ato mga higala unta, nga panghinaot, nga madungog nato ang side pod mga kagalaan sa kapulisan. Nining issue mahigala sa pagpusil, patay mga kaigsunan ni Captain Joel Di Parini, ang kapitan mahigala sa CIDG, o nakasurvive kini sa Executive Master Sergeant Archel Tero. Ang responsable pagpusil patay si Leonardo Manto Jr. o matod pa mga kaigsunan nga sa atong interview niya before siya ni surrender, nga wa sa magdahom nga pulis, kay wa man mag-uniform, kay nahibaw pa siya nga pulis, dili ko no mahitabo nga musukol siya. So unsa ning kalakiha mga sukid tigpaminaw ato nabati is pagkakaron, mauman lang ang side ni kini ang Leonardo Manto Jr. alias John Manto, na ila sa pangan nga John Manto. So ato na interview, taas-taas tong atong interview. Katong iyang gihimo, nagpa-interview siya nato mahigala, iya natong gi-anticipate dahil kay mo surrender na siya, kay once magka-surrender na karon, di naman sa ma-interview indekin. So na-interview na to daan before ni surrender. Kay kung wa pa ito magpa-interview na to daan, surrender na to, wa na, di na ta maka-interview ron. So atong nakuhag interview daan, kato John Manto, nagkahatag siyang side. So ang atong nadungog, ang side ra ni John Manto. Gusto tang makadungog sa side sa kapulisan. Straight to the point. Kay lisod man kayo mga higala, di na to mapresentar ang both sides. In as much as gusto ta nga makadungog sa side sa mga pulis, open ang atong CBN DYHP, ang atong microphone din mahigala nga maka-explain sila sa ilang side sa aning maong isyu. Straight to the point. Kaya nga atong nadungog mahigala si John Manto, ang asawa ni John Manto, ang iyang mga parinti dahil itong mga asawa nga ningari kay nangawagtang ilang mga bana. Unya, hasta ang anak ni John Manto, nga babae mahigalang 18 years old, ato na nadunggan kay nag-post naman diha sa iyang Facebook. So ang wa na to madungog ang side sa pulis. Nya lisod man kay mahigala, kami diri sa DYHP di ta gusto mapasanginlan nga bias ta. So ang atong buhaton nga naningkamot ta og akong ginans kasamang Arnold Bustamante, nga to mahigalang reporter sa kapulisan, pwede ba ma-arrange og interview kini si Executive Master Sergeant Archel Tero? Kaysa may survivor day. Unya, kini si Tero mahigalawa na makani sa ospital ro, nakagawas naman. So makatingog na ni. Mas mayo ang taog maka-explain siya siyang side, aron atong madungog. Kay og dili mga higala mo sulti ang kapulisan, maalanganin sila sa presentation sa publiko, mga suking tigpaminaw. Kaya nadungog nga side kang Manto naman. So kita ganahan ta makadungog. Unsa may rason nga no nga dili man mo hatag sa iyang side si Executive Master Sergeant Archel Tero? Straight to the point. Unsa may mas mayo man tag makahatag siya aron mabati nito both sides. Kay mayon kaday nga na-shock si Tero. Og na-shock si Tero day kani anak ni John Manto nga 18 years old dalaga. Eskwela si Tio. Na nakapost naman. Uli sa ila nag-video nakapost na. So medyo alanganin ba ang kon ba? Maalanganin ang side sa pulis. Nga nag-video na siya, nagiransak ang ilang balay. Kining dapita mahigala maayo og maka-explain ang atong kapulisan. Akong pa-arrange nga maka-interview ta dito sa CBN, maka one-on-one interview ta. Kay naka one-on-one interview man tang Manto. Mas mayo og maka one-on-one interview ta ni Executive Master Sergeant Archel Tero. Para madungog po nato unsay side ni Tero mga higala. Kay kung wa tay og dito pa og kaso pa ni ba? Og kaso pa ni mahigalang moabot dito sa piskalya or moabot sa korte, mapugos ang korte, mapugos ang piskalya pag evaluate sa kaso based sa evidence nga available. Tawa man ang pikas. So muna nga atong giauhag unta ang kapulisan kung doon ay makatingog nila. Number one yun unta nga motingog nga maugi unta itong gustong interviewon
Kay karon dunay mga report sa media ato mga reporters. Pero nga to mahigala ba ang atong one-on-one interview kung pwede para nga ma-explain sa kahanginan, mabati sa kahanginan unsa gitong hitabo Straight to the point. Kaya kung press con ko day, okay naman po, pero putol-putol ba? Another question, ana. So, dili kayo, kuan. I hope nga naay maka-explain sa pikas nga side. So, unsa may nahitabo ni Executive Master Sergeant Archel Tiro, maayo unta, sir, og makahatag kasi mo side, willing maminaw ang publiko. Willing maminaw may labi na DSD HP, amo kang hatagan og microphone, nga mabati sa kanamo. Kay, ang ato rong isog mo pa interview si John Manto. Kana John Manto, og pwede pa na interviewon na turon kung tugutan ng interview, mas butingog pag ginaday. Ang asawa ni John Manto, ni Tingog, mga parinti ni Tingog, hasta ni anak nga babae, ni Tingog. So medyo, ang ilang side may nabati na to. Unya di man na tumabasol ang mga tao nga mo, evaluate nga, maminaw sila nga kwan. Ang pikas sa side among nabati, kay di man mo pa interview. Straight to the point. Muna nga, ang akonta, number 1, si Executive Master Sergeant Archel Tiro, kung pwede ba ka na ito ma-interview, wa pa man, di pa man available. Unsa may rason? Di ito mapugosad, o di mo pa-interview. Ikaduha, doon na ba spokesperson sa IDG? Nga pwede na lang ito ma-interview. Or wa gani sa IDG, ang Cebu City Police Office. Or ang Police Regional Office. Nga ato mahigalang mabati ba? Kung sa may side ninyo, aning maong hitabo para mabalansin na to ang atong presentation sa publiko. Kaya dili mabalance ni, ang nabati ito kang John Mantura, ang asawa, ang mga parinti, ang anak, nga nag-post na sa social media. Di man ito mabasol ang mga tao sa ilang analysis. Kaya man sa kabati sa pikas nga side. Kaya di po sa mahigala sa mga tao nga mutanaw sa mga isyu nga wa makabati. Kaya ang pulis man mo ay di magpa-interview. Straight to the point. Ang ako kanya to mahigala nga kwan. Number 1 yun unta nga tong hangyoon nga mutingog si Executive Master Sergeant Archel Tiro. That's number 1. Number 2, kung naasa spokesperson sa CIDG or na spokesperson ang Cebu City Police Office or na spokesperson ang Police Regional Office 7 or ang Regional Director. Atong tagag chance nga makatingog sila. Para sa una ba day, mapwede man itong ma-interview si Colonel Rafter to? Colonel Rafter, kato si Colonel Makatangay, okay man. Para mabalansin na to. Si Colonel, kato si Janos kana Janos, mapa-interview man. Aron nga mabalance ba? Kana Janos, og dunay issue may galangan, ay gipusil dito ana. Tingog tong pikas. Ato sa siyang tawgon, in fairness mo sir ba? Unsa man ning istoryaha gyud? Oh, may buntag ni mo na, asan mo na-assign Janos ronday? Nabagyan po sa Argao? Wala na? Kadto si, Major Baliser. May kay tingog man. Nga naman mabalance ato. Now, kung dili mabalance ang mga tao nga nagtanaw, kita mo sa mga comments, unsa man, ang mga comments may galang pabor man to. Nga naman, human sa kadungog sa side sa pulis. Unya, nga nung sa kadungog sa side sa pulis because ang pulis mo hindi magpa-interview. Umunay na kong pangutana, bisan og spokesperson lang, aron nga makakuan ba? Wala na dahil sa Argao si Janos Giangan. Ay naman assign Janos ron. Kini Janos ron, video isog ng pulisa. Pero ang kabintahaan ni kay ma-accessible bas media. Hindi ko man doon ay pinusilay may gala at tawagon Janos, abutingog naman po. Maka-explain sa iyang side. Straight to the point. Maka-explain sa side. Mao na importante. So mo ka na nga samtang dili makahatag og side ang pulis. Unya niara mga press conference okay ra man gyapon pero daghan man mga angay follow-up questions ba. Na example pa kining si Dionisio, sa apelyido Dionisio day. Dionisio Labajo. Unsa man ni kanang half brother ni Manto o ni Tingog na. Ni Tingog na may gala nga adtong panahon na kuno kini ni ang si John Manto nanawag unya mo to nga ang anak ni John Manto, mao'y nang hatag sa pusil. Anak kalakin John Manto. Unya, mo itong ilang gi-ambush ang pulis. Ano sa may nitabog ito? Ambush to or si John Manto may nakapinusilay, nakapabor lang siya, kay shooter siya. Question ang dako. Now, di man mo contradict kini, muna nga aritas ebidensya gin magbase. Tanawang ebidensya sa side ining Dionisio,
Kinahanglan back up with evidence na og ang side mga higala ni ining asawa nga kato si Bing Manto. Kay ang pamahayag ni Bing Manto, wa man ako mga anak nga laki diha. Kay ngadto man mi sa Moalbual, dito man mi sa Barili. In fact, na ako'y mga CCTV nang ligo mi sa Barili. So, hamay tinuod na nanog makapresent og CCTV to si Kwan. Kay ang iyang anak nga babae, kini nagpost, ang kinamagwangan niya anak babae. Kang Bing ni nga side ha. Si Dionisio, ang side ni Dionisio, ingon siya nga, ang anak John Manto may nanghatag sa pusil. So, nitabang din ang anak ni John Mantong lalaki. Bumitaw kong ipangunta na John Manto, John. Kini mo mga anak. Kay narabay usahay, kinirabang amahan o mahilig pusil, ang anak mo takdan. Basi nitabang ni mo. Wa man sila gagmay pa man ako mga anak. Ang kinamagwangan niya, kining 17 ba ito yung kinamagwangan? O 18? 17? Nag-eskwela sa Sitio. Kining duha ka mga anak, nag-eskwela man ni Sudlon High School. Pulos mo ni public school. So muna akong pangutana nga, kini ni ang, kini ebidensya man gini, kay di man ni pwedeng way resibo ka. Ang sulti ni Dionisio nga, si John Manto na nawag, og back up, mutong ni back up sila. Ang armas kuno day, ikuha sa balay, o gidistribute. Di ka na mo take time, nga nagdagan gusto sila. So medyo ang theory ba, ang theory, di ba niya, moving vehicle ko na, napay time sila mangandam? Kana mga questions lang, mga question lang, dili malikayan ba? Ang publiko. Kay ako, sa akong kabahin, o ang mga listeners na to, o ang mga followers na to, pulos ta parihat tag sitwasyon. Ako ang akong sitwasyon, parihat po judge o niya ang bugunit ng kasuwa. Wa ta kaila ni John Manto. Wa po ta kaila ni Joel Di Parini. Wa man ta makalamano ganit ni John Manto, wa ta kalamano ang Joel Di Parini. So, parihat so atong basihanan ani, mag-analyze ta sa issue based on evidence. Kay parihaman tani man tas tunga. Lahi man gud mga higala kung kailayo ka so mo medyo na kay gamay nga. Bias kay kaila mi amigo mi kainom mi tagay-tagay mi ani ni John Manto. Medyo mabayas ka gamay John Manto. Or kami tagay-tagay mi ni Joel Parines, buhi pa to, maay keto, bangka to kwan. So medyo mabayas ka napita, dili malikaya na. Kay na man kay relasyon na. But kami diri nga wa may relasyon, di amis tunga di amis tunga ba? Daghan man mga tao ron nga nastunga nagtan-aw ang atong gibasihan ang evidence. So karon, kining kang Dionisio ingon siya ang naghatag og pusil ang anak ni John Manto. Di ka mo take og time pagpanghatag pusil anak. Unya nagdagan man ni kay moving vehicle ba ya? Moving vehicle. So nagdagan ang pick up ni John Manto, nagsunod ang nagmotor. Di ba ka mo take time ang paghatag sa mga pusil ngadto sa mga nag-back up or daan na to lang pusil day. Pero kining kang Dionisio sad nga testimony ba murag ma-question sad nimo og kay kung back up mo naanad mo gamit sa inyong pusil daan, na may pusil daan. Disod sa gisu back up ka nga mga pagka-pusil siguro dahil hindi pa mo familiar ang pusil basta hinuunog mo adto kagira di wa man mo familiarize ang pusil. Straight to the point. Malagmit nga itagaan mo pusil daan John Manto siguro daan na. O naa mo'y pusil daan sa inyong balay. Kay kung kaning istoryaha nga, pagpanawag anak, iuli ang anak ni John Mantong lalaki, nanguha as pusil, di panghatag sa mga silingan, pusil, kaya ron atangan ang kwan. Medyo, ambot nagahaw, kana nga theory, mahigalam, murag mo take time, manggod. Kontra sa naan na mo'y pusil daan, Dionisio naan na mo'y pusil sa balay, murag mga, kung ba nga naan na daan. Ikaduha kining dako nga bikil ani, kisa nagsulti tinod, ang asawang John Manto nga, yan ang Birnis Palandaan, nangadto sa small bual sa iyang mga anak nga lalaki, mamitang sirado tong tindahan, kay wa sila diha. Ang mga anak lalaki na habilin anak lang babae, nga kini nagpost. Kay nangadto sa small bual, nangaligo sa dagat dito, na ay CCTV, nga mo back up nila, nga dito sila sa small bual. Kaning napita bikil ni, og tanaw na to, og namakak ning asawa, o klaro kay, so kuhaan ang mga CCTV daan, in the part sa asawa kung ay mo support nimo, but sa part ni Dionisio pod kuha po CCTV na may CCTV ang bahay ni John Manto day. Straight to the point. Isa may nagkupot sa CCTV ana ron, mahibaw-an sa CCTV kung tinuod ba kanang bahay ni John Manto hay man sa CCTV na mahibaw-an kung kanang anak ni John Manto lalaki naa ni anang panahon na atol sa pagbinakbakay anang October 25. Straight to the point.
Isa may naghawid anang CCTV ron indikin. Klaro ba na, ang theory ni mo nga, ang anak ni John Manto, makita mo na to ay, nanguha sa mga pusil, niya gidistribute. Kini napita mahigala dako ba nga subayunon. Dakong subayunon. Pero pareha tawa kailan John Manto, wa ta kailan Joel Liparini, aritan tan-aw ta ang atong gitan-aw da light, diartas tunga. Magagi mo po ni mahitabo sa judge kay kanang judge o man kaila. Dili kailan ni John Manto, di pud kailan Joel Liparini. So ari sa tunga magagi ang basihan ana ang ebidensya. Asa dapit mahigala mo dapit ang ebidensya. Mo nay tan-aw nun. Pero wa naman tayo oras, dako pa ning pangutana nato daghang tag mga questions nga atong hatagag pagtagad. Ato lang ning tapuson nun, magtiwas ta sa sunod pa nato nga mga paghatag sa itong programa. Pero mo ni, ang ako, number one, I hope ang atong kapulisan mutingog sila para di sa maalkansi ani. Kaya mga tao ba dahil lahi ang opinion sa mga tao? Because daghan na ang mga questions ba? Kinis John Manto tuon kay wa ta kaila di puta mo tuo tanan unsa ning iyang gisulti kay ta kaila. Ba't nila sa side sa kapulisan? Wa man kita kabati sa sulti sa hintungdan. We want to hear from the horse's mouth. So we want to hear from Executive Master Sergeant Archel Tero. Kay direct mga higala kana nga sulti from the horse's mouth. Kay katong man to iya man tong account. Gusto ta mga account sa katong dito sa aktual, di man tingog. So, medyo maalanganin. O na'y usa ka ko na nga, why sa po ang media maalanganin? Kami Diyos DYHP, di man mapasingin lang nga bias mo DYHP yung i-present man to. Kay willing man mi. Amo manggi, akong giparin si Arnold, Nold, paliho ko no ko be. Pwede ba itong ma-interview si Sergeant Archel Tiro para mapatas ba? Para mapatas. Wala man pa. So, unsa may rason ka? Nganong di man mo tingog? Ang mga tao na magduda man. Nganong isog bang kayo ni tingog si Manto? Ang asawang Manto, ang anak ni Manto mismong babae, na nag-post man social media. Medyo dako kining pangutana pa ha, dako nga pangutana. Pero wala akong giingon, ako muhatag kong analysis nga klaro-klaro nga analysis. Wala na tayong oras. Di ako gusto nga mag-agi ani. Ato tan-aw mag-evaluate atong tarong ang mga ebidensya nga naa. Why bias? Kaya di man may kailan ni kuan, wa may magkainom anang, wa di ko kalamano anang Julie Parini, hasta ni Mantua sa ko kalamano ani. So, pulos na to di sa kaila. Ang atong basihan ang evidence. Parihara na judge, wa man na kailan ng judge. So, magbase kita sa ebidensya mo na tan-awon gyud og unsay mahitabo. O mga testimonya mahigala. Yes, John Manto, doon ay musulti pag adto mga higalas tong reporters pulaw ro si Tweety, maing tao man John Manto. Pero doon na po mo text mo nga, dili na maing tao. Kini po si Di Parini nga sa IDG maing tao na si Di Parini. Napoy man nga dili oy, napoy mga dili na maing tao. Medyo malibog ta ba? So ato di ta nang istorya-istorya lang, aritas ebidensya magsubay. Niini nga sitwasyon na mga sukit paminaw. Okay, so standby lang una. Ato ipadayon itong dugang pa mga isgutanan labot, ani. Pero ako, balik-balikon ako, willing Miss DYHP, open ang atong microphone. Bisag kinsa sa habig sa kapulisan. Unang-una si Executive Master Sergeant Archel Tiro, kung makatingog, mas maayo. Pa-explikaron na to. Niya itong hitabua. Isip counter sa kang Manto nga explanation. Ikaduha, bisag ang spokesperson sa CIDG or ang ilang labaw sa CIDG. Ikatulo, ang spokesperson sa Cebu City Police Office o wa gani ang hipi sa Cebu City Police Office kung willing mo tingog atong patingogon or ang Police Regional Office 7. Open Miss DYHP nga maminaw sad para nga mapatas nato mga higala ang atong presentation kay kining atong sibianan na ba mo gyud paminaw ron mga panahon na isip pa prebuyag lang modesty aside kitay overall number 1 radio station sa Sugbo. So once mo explain ka din mabati gyud ang imong explanation, no? Para patas na to atong presentation din. Ang mga tao may mo decide ana unya mo timbang-timbang nga ngano kani ha. Okay, so standby lang una may gala nya atong coverage sa bagyo nga si Tino. Station lang mo sa atong sibianan mga sukin tigpaminaw. Standby. Alang sa atong sunod nga tulumanon kung ako ang pasultiyon man kasama Alan Guliat na Cordaw at
Ate Priscilla Arganas. At ang iyon niyang gabi ang Sincerely Ate Arlene, alas 9 ito sa 10 ang taknas kagabion. O alas 10 nganto sa alas 12 ang tulumanong Straight to the Point Evening Edition na ba ni kasamang Benji Tanghian. Ako sa kasamang Rufil Fernandez Banyok, manamilit kaninyo pinagis pagingon sa tanang panahon ug tanang higayon. Dalaygon ang Dios. Mayong buntag Pilipinas, Tata RMN. Not just number one, simply dominant. Straight to the point, the attorney Rufil Fernandez Banyo. In a country with 7,107 islands,